Ihapon niya dyan na anak diri sa niya pagbuot. Oo. Nasalisihan og kawatan ang usa ka tindahan sulod sa Panabo Bus Terminal ni adtong Disyembre 23, 2025. Usa ka hamtong nga lalaki ang maoy pugos nga mikuha sa mga sinsilyo sa transparent glass nga istante nga anaa gibutang sa basket nga gibana-banaan nga mikabat kini og 750 pesos o dili molapas sa usa ka libo. Hinungdan nga nabuak ang maong samin ni ini. Adunay pahayag si Barvic Orig, ang Panabo Terminal Operation in Charge, kabahin sa insidente. As always, wala pa man ning siya nga incident. Always gyud me naga-announce sa ato ang namantay announcement diri sa ato ang Tibok Terminal. Loud and clear gyud na nga dili lang sa ato ang mga pasahero, sa ato ang mga constituents sa Panabo, kundi sa ato mga stall owners, sa ato mga staff nga magbinantayon gyud sila labi na gyud sa mga importante nga mga butang, labi na gyud sa kwarta, no, nga dili gyud sila magbilin og mga halangdon nga mga gamit diri sa ilahang mga stalls. So karon nga kani nga panghitabo, ako nang hinaot nga mahimo nato ning lesson nga atuwa gyud og bag-igmat gyud kita labi na karon nining holiday or peak season nga nanggawas na pud ning mga dautan nga mga tao. So dili gyud ta magbilin og mga importanteng gamit sa ato ang mga stalls o magbinantayon gyud kita sa ato ang mga halangdon nga mga gamit. Dugang pa sa PNP Panabo nga gipanguluhan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dexter R. Cuevas, kabahin sa nahitabong insidente sa pagpangawat sa bus terminal. Di na mohatag og tsansa diha sa mga salisyo sa kawatan. Kay nanagyo na sila, nanagyo na sa palibot, kung makakita na sila, doon na sila desire kanunay, kung makakita og mga opportunity, then banda, kuhaon nila. Tambag og pahimangno sa kapulisan nga magbinantayon sa mga gamit ilabi na sa panudlanan. Sa kasamtangan, naghimo na og lakang ang LGU Panabo sa pagsusi sa maong misalisi ug matud pa sa kapulisan, identified na kini apan wala na mipasaka og kaso ang tag-iya sa maong tindahan. Kauban sa kamera si Francis Pakulanang, kini si Dali Ahmad nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante informed.